O mga ka-idol, ilang premyo? 200. Tara, isa mo daw gani. 200 kayo, doha kay sa gatos. Okay, larga na. Ha? Magyap ko ha? Wait. Wait lang. Dali lang, good. Kaya tanaan nito ito natay kuhan. Game. Magyap ko ha? 1. 4, 3, 2, 1. Kau na! Larga! Mga ka-idol, magandang gabi, magandang araw. Habang masyadong busy tayo kanina sa pagsulat ng kanta, ito ako nagsulat ako kanina ng kanta. Kanina, habang nagsusulat tayo, habang nag-relax, nag-melinda, konting pag-games ako doon sa shop sa likod. Sa Bisaya pa, napadula ko. Kinsay, una makahulog. Kung sinong una makaubos ng lechon manok, tapos may fish crackers, may sali pa yung junk foods na, tapos tinapay, tapos may coke. So, after sa video na to, panoorin nyo ang video na yun, yung pag-games ko. Bali, may premium ako sa kanila na 200 pesos. Kunti lang yan, pero okay na rin. At least, busog sila. Yung manalo, may tira. Umuwi, may tira. Tapos busog. Hey mga ka-idol, may ngapon sa tanan, may gabi na day. At pakunti sa punta ron. Pauna na 10 minutes. Kaon sa lechon manok, tinapay, chicheria, o fish crackers. Mauna nga itong pag-game karon mga ka-idol. Okay, tanawan ninyo. Duha ni sila, magkuntis. Dari, tanawa. Wala nga pong pressure rin. Kailan daw? 10 minutes lang? O mga ka-idol, ilang premyo? 200. Tara, isa mo daw gani. 200 kayo, doha kay sa gatos. Okay, larga na. Ha? Magyap ko ha? Wait. Wait lang. Dali lang, good. Kaya tanaan nito ito natay kuhan. Game. Magyap ko ha? 1. 4, 3, 2, 1. Kau na! Larga! Sayang ito 100, busog pa. 10 minutes lang! 10 minutes lang! Basta ikabot 10 minutes, imo kabot sa manok. Imo kabot sa manok. Dirada loy. Iloy. Oh, 200 ang premyo ha, 200. Butang dito, ay lapag dito. 200 ang premyo, 200. Dira, butang no? Lapag doy. Lapag dira. Tanaw mo si Ro. Sus, pagkalamiya, makaabot mo ng lechon manok yun. Butang, ganti si Luloy. Awan na loy, nakaduha na loy. Oh? May ngipon! Masa loy, kantan loy. Grabe sa gusto. Diyos ko, hindi makaya. Hindi makaya. Larga! Awan na si Bitsoy, hurat na niya. Hurot ang panibin sa hurot ang panibin. Hurot ang panibin sa. Hurot ang 200! 200. Patay, gracias amigos. Ito man na. Grabe. Bapak may plato ito suka para mahumok ang panda. Wala, mamon lagi kaon. Kalau may nahawakan ka na. Alay, usiwa. Kana! Sige! Patay ka, Loy. Usin na sa Loy. Grabe paan, Loy. Habit po 5 minutos. 200 na, 200. Si, bala ka kasi unahon ni mo. Sige, larga. Pupok na ako dito. Wala kang
Binsoy, oh, wala. Tankers na. Ala, oy. Why the ay? Grabe po ng tiyanan. Ito ko dumog kami. Nakalitson ka pa. Wala, ang Mr. Hackers. Wala kami yung tapos na dito. Grabe. Grabe, oh. Lola, yung pagkikurot paano? Oh? Lala mo, parang mamatay. Balik sa akin si Luloy! Balik sa akin si Luloy! Bye. Ang bagay, wag yung bagay. May ikus karton. Para, buwan ng bag para nakaiunat ba? Mr. Hackers. Wala si Binsoy, harap na! Patay, wey! Grabe! Ah, wala. Sige. Mga 6 minutes na lang! Ala, 6 minutes na lang. 6 minutes na lang! 6 minutes na lang. Patay, tuloy! Kurog na si Binsoy! Kurog na si Binsoy! Larga. Amin kiragan na pang iusi. Sao na lang. Teka, check, teka. Uy, Luloy. Teka, salamat din lang sa ko. Wala. Awa na ito, Binsoy. Wala na. Kagyan. Nahawa na. Sus, napadre kay Luloy, oh. Dali lang ya. Awos. Crackers na, crackers Wala na. na ng ano? Crackers na. Oh, 5 minutes, 5 minutes, 5 minutes. Up, sige. Sige. Ayaw pugsa. Ayaw pugsa. Grabe si Binsoy, oh. Oh? Oh? Ako na ba, oh? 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 Ah, wala, hurot na, oh. Hapit na mga sa Binsoy. Hapit na sa Binsoy. Napag yung lechon. Hapit na hurot. Hapit na hurot. Napa? Sao na lang. Ala, bugok. Kana. Palawa na. Si Lolo, hindi kasi lang Lolo sa manok. Basta mata, Okay. tawag na griskiro na. Gusto na. Marinom dal. Oh, hurot na. Wala na. Patay! Oh, hurot na ya. Oh, oh. Ah, patay. Ritso na ni Oh. Sugda na ni. Ah. Abak. 3 minutes ka na, maurot ka, Soy. Oh. Di yung hurot, 100. Wala ka di, oh, 3 minutes. Abak. Murag masudan pagka Luloy. Kaya, 3 minutes na, Soy. Lagi pahat ng lison. Gisugdan na. Ang buko nga, tarunga nga. Kung yun, Tarunga limpyo. nga, limpyo, ah. Kinabay ang buko ka. Lugi. Kinabay ang buko ka. Dalagyon. O, tanay, ah, pati ko, hurot, ha. Kit-kit pa siya ang buko. Dan. Wala yung padahog Luloy dyan. Ngisiw sa kamera. Pagdali niya kayo, si Binsoy, wala. Babahala Isa na lang oras. Unsaon? 6 minutes na to. Bro, 4 minutes. Bahala kung saan na nimo. Basta kay mahurot Oh, nimo lang. tanan. Puli 2 na na. minutes. 2 minutes na lang. Di na ka kung panghapon Patay. di ba? Murag wala, yung makakuha, di ba? Apil tangat ka na. Huwag magkakuha ni ba? Wala yung makakuha. 2 minutes na lang, Soy. Oh. 2 minutes. Luloy na! Ano naglaktod maganga? Ano sa na ba?
Yaman gisula. Pwede, sula, pwede. Katikasan na. Pwede. Gisula na niya mo. Abana dia klase unahon tadi. Gimik na kayo naman. Sa tinapay ko ganina. Ha? Tinapay, do kamok dagko kayo. Napay mamon. Mamon, niya usi. Namay usi. Pinso mo dali ka kahurot sa kwan. Chiria? Sa tulad yung gibit. Di ka to piape. Asa to? Oh, 1 minute. Nag-ayos na. Ano? Oh na. 1 minute. 1 minute and 30 seconds na lang. Nag-ayos na. Sa na lang ani. Anong gidala man? Pulo mo dire kay matay man dito. Ha? Patay man dito. Ano man kay? Mo sila guru burinte. Extended na lang nagkuan. 5 minutes. Another 5 minutes. Oh, tilok kinang bukog. Tilok ka? Dili ay 3 minutes. Live na mo. Sige, game. Extend. Sige na ba? Luloy, pahambog ko niya. Dilan tayo taman. Di ara day kutob di ay. Extend tag 3 minutes kay di nila makaya ang 6 minutes. Karga. May pagisilian tog mayong una, gimana niya ba? Bye. Lah maapsan pa ni Binsoy ba? Ang problema na pa. Pagingig na kayo na oy. Apa fish crackers? Iya kay gisula man. Lah, lupi ko ni Binsoy kay gisula dia. Lah, Gisula man. Ngingig kay na oy. dako lang napahapa. Oh, dako na oy. Ngingig kay na. Ngapa kaya ang tawon sa sao? Kasi taksa. Pero pag reklamo na tunga. Ya, mulungtad na ba? Oh, nung kami mulung tajak. Lutay ba, lutay? Lugap na busog na na. Ya, pangas pa din ang sitog toyo. Ay, ang sausawan ibutang. Dili ko wala ka nang panglas mo na laim nun. Okay, apil kina, dili na mabutang ah. Kana. Panglas. Oh, dili na mabutang. Kito na. Oy, ang tangad dili ko ini. Panglas man ang kwan limon sitog toyo. Uy, nang trabaho sa kiblawan. Mintura mo. Pagkadlaw rin nun to. Sige, taas kita. Na, builoy, loy. Ayan ang dugay-dugay, loy. Oh, extend Oh, ha? 3 minutes, extend. Puro 5 minutes? Oh, bye. Sige. Builoy. Now, kaya ang Kurot apsan na, Binsoy, oh. kurot. Apsan ni Binsoy, tuloy ba? Ay, sa Kanila, yung problema mo. na delivery sa Santa Cruz no. Wala pa mo. Ha? Tiltir ko na bisyononan pa na. Sige, larga. Pas, eh. Hindi kamot ang mga ito ko. Ibubo yung tuyo sa dalaw. Di na ibubo ah. Imno ng kapil. Kanya. Patay. Na. Agoy. Agak-agak bising suka dia. Wah, guru-guru plus Binsoy, oh, asal lagi butang na. Apsan ni ba? Busog na ba? Agliso do. Gamay na gani ang ko. Ay, busog na kayo namin. Aliya ini. Stuck mo full. Alala ni boy. Bali na. Alala, nagkuha gaman oy. Tayo na. Ini ba, umahurot Ala. na. Pingong Binsoy, sa mahurot Na. na. Oh. Wala, lagi kuan wala kaning gisula ba. Impas na. Oh? Wala isa. Isa ko lang isa. Murag mapsan pa ba? Busog na nila. Busog na li. Lala. Eh, ana, loy, ana. Wala ba? Ala gamay lang ka Binsoy oy. Patay. Pilo kina bukog. na ni kanang trackers loy. Absent si Binsoy ba? Oh, wah. Lah. Patay. Wala, no? Tay gamay na lang kayo kay Binsoy. Gamay na lang yun. Ang problema na fish crackers ng isa.
Kaya pa kita na abson maluloy ba? Mga mangayo pada si Muharram soy kahurot. Loy. Enggak, kuan ba yun ni tulakan yun ni Gridorson. Sige dan, pakisan na to. Lah, babsan man ka ani. Usa mati nag-isa ibo-bo si baba. Dili kay Isula, Hans gani. Isula na niya. Gamay lang unta nga pabor ba? Lah, babsan is binsoy ron ba? Patay. Dala na sa Kita. Kita gid ka matuoran ani. Kita lagi sa kuskan. Kuskan na ni lang niya. Allah, kuskan na ni lang. Sos, 200. Sayang kayo. Sayang kay 200 pa. Kaon paglitson, 200 pag yun. Kaon paglitson, 200 pag yun. Plito, fish crackers, Oo. chiria. Naimamon rin na. Tangan, Inapay. Dindong. Happy Itong tagbanti Awa ba? na loy. Awa. Ha? Dalang. Wala pa, layo pa kayo. 1 minute. Da. Ah, Murag dili- di ka kuha sa dili ka sa kuha. 100 ba? Lah, nahurot na fish crackers. Wala, gamay na lang. Isula gani. Murag mo daw ko siya ba? Lah, dawal Oh, kung nga kayo. ko ni. Murag mapsan pa. Mapsan pa do. Pan mo ba? Lagi pas-pasan. Nakal, bilis. Ikadugay, bro, maghunda ka, bro. Masok ka noon. Awa daw Awa na. ko. Ala, Awa daw sluloy ani ba? Lah, nagkakusog na rin. Kaya kinaisa kabubuan sa baba. Sa na kabubuan na. Kay kuan mo na kaning Ala, gitulutan ba? ikat lang kagano'n ang partilo ko ko, no? Tilok Ala, yan. iya, hawan lagi. Loy, pwede rin kunahin na, Loy. Pakas na. Tara, oh. Wala na. Sige na. Extend na po, extend. Extend na po. Ano po? Oh, na 1 minute. Daw ka sluloy oy. Patay dira ba ni magkita ba? Fitness lang. Ay si Pon yan sa ko. Tulo si Pono nila. Dan. Bad words. Ano? Ay, wala. Oh, na. May oras. Surinder na siya. Kaya wala naman. Dili sige po. Hey, wa matilok na mo. Dala pamahaw na kaon na. Ha? Ay, surrender. Di, wala na. Wala yun. Oh, tilok man daw. Tilok man daw. Ala, surrender. Oh, sayang kayo. Wala pa kinapagitay mo. Wala pa kinahurot ihaw. Ha? Sige na may pan. Oh, nadaog sluloy eh. O sa man ni Surrender ka? siya. Dali, gamay na lang ni muha ka duloy oh. Hindi. Ha? Ala, ay, nawag ka. Na, surrender. Nag-back out ang isa. Wala, Isa na surrender, nag-back out. Panalo. Panalo. Siya Ako na nagtugtog. Madawat ni Silvia. Panalo. Ang naiwan. Surrender. Wala. Limpyo, eh. Pati mo ito ko, ang ina, tagulan. Limpyo. Daog. Ang nabilin. Tas, Umasa ka surrender. puting gamayan di surrender. Surrender. Surinder, mga soy. Surrender. Dawat mo yan? Na. Naunsa man. Yan na. Na. Amang ka. Na. Oh, Balik. Di makita dito kayo. Ay, talikod. Ay, dali ka. Tubang. Ala, ala. Ala.
patay sa ikok oh. Kani, ayaw sulitin na pa sa ikaw. Luloy, kuha yung tangad, Loy. Tangad ba? Kuha yung tangad. Para maklaro ni mong unod. Oh, Kana. paspas, tilok ka. Tilok pa kay Nunoy. Tilok. Tilok. Sus, pipsil na Ay, problema, Pepsi, Loy. Loy. Pipsil na problema, Loy. Okay, Pepsi na. Pipsil na problema, Loy. Na, wa matilo kay Binsoy ay. Dali pa na pa sa ikaw, soy. Napay ko. Okay na, Noy. Huwag na bilin. Ala. Glip and right na. Agoy agkok na. Wa na gibubo na sa tangke. Huwag mo na yung tinukan, Loy. Awa matilok. Soy. Huwag mo na. Ay. Ha? Oh. Ay. Kaluloy, Saya nga oy. Kanina patugi. Huwag pa ka ni Biya. Kaluloy. Saya nga. Wa na. Daog tuloy. Kaluloy, panitilok. Daog. Awa. Daog. Kuha ang premyo. Kuha. Daog yun, si Loloy. 200. O niya, ang tiyan. Buso. Panalo, si Loloy. Wala na. Panalo. Nagagay, salamat no, mga kaidol. Panalo, si Loloy. Pilde, si Binsoy. Sus. Ipusan na ng kalat. Isay daw siya hipos. Ayaw, Luloy. Ayaw. Daog yun, si Loloy. Panalo si Loloy. Ay, kung Panalo si Binsoy. Wala silupin. Umangkil ang atong, contest. Loloy versus Binsoy. Panalo si Loloy.